Happy Sabbath. Happy Sabbath. Yan, so dalaygon kayang Ginoo. Taliwala sa atong kabudlay sa tibuok nga semana na nakahimo kita sa pag-ambahan niya nining makahung nga kagabion. So atong pagatun-an nining atong ipapahulay giuluhan kini God's love does not cover or justify or excuse any sins but empowers us to live His life. So sa atong title pa lang, nagpakita na yun nga ang gugma sa Ginoo, dili na siya mutabon sa atong mga wala mahinulsuli nga sala. Gani siya pa ang maghatag kanato gahom para magkinabuhi nga balaan. So kung atong makita diha, no? Basta makita sa Faith and Works page 50, ingon diha ang musunod nga walay ang musunod nga pahayag kasagarang gigamit aron depensahan ang idea nga ang pagkamatarong pinaagi kang Kristo nagatabon kanato bisan samtang nagpadayon pa kita sa pagpakasala. Basta naningkamot lamang kita sa pagbuntog niini. Kun anaa sa kasing-kasing ang tinguha sa pagtuman sa Dios ug adunay nga mga paningkamot nga gihimo aron mutuman kini, gidawat ni Jesus kining maong disposisyon ug paningkamot ingon nga labing maayo nga pag-alagad sa tao ug iyang punon ang iyang punon ang kakulang pinaagi sa iyang kaugalingong balaang merito o katapos o pagkamataro. So makita nato diha mga igsoon nga ang usa ka tawo nga nagapadayon sa pagpakasala dili gyud makahimo ang Ginoo sa pagluwas kaniya anuman. Tungod kay nagpadayon siya sa pagpakasala. Ang buhaton naman gud sa Ginoo, nag-inganyo siya ba, nag-invite siya nga ani na balik na kanako kay maghatag gyud ko nimo paghinumsol. Kay ang tao nagpagahi-gahi, so wala na itulubago ng Ginoo kung dili gyud siya. So alang sa pagpadayon, next slide, ingon diha, si Jesus muuno sa atong kakulang. Walay kapasangil alang sa sala o pagkatapulan. Si Jesus mao ang nag-una sa dalan. O gusto niya nga musunod kita sa iyang mga tunog. Siya nag-antos o nagasakripisyo sa paagi nga walay bisan usa kanato ang makatukong aron ang kaluwasan mahimong maabot nato. Dili kita angay mawad-an og paglaom, si Jesus mianhi sa atong kalibutan aron sa pagdala sa balaang gahom ngadto sa tao. Aron pinaagi sa iyang grasya, kita mausab ngadto sa iyang dagway. So ang Ginoo nangitag pamaagi aron kita madala niya. Apan kitang tao do na kitay pagpili. Kung ato bagyud bang sundon ang Ginoo o dili. Kay kita wala na itulubago ng Ginoo kung kita dili gyud mosunod kaniya. O ngayon diyan, kung anaa sa kasing-kasing ang tinguha sa pagtuman sa Dios ug ang tawo naningkamot sa pagbuhat niini, gidawat ni Jesus kining maong tinguha ug paningkamot. Ingon nga labing maayo nga pag-alagad sa tawo. Ug iyang punon ang kakulang pinaagi sa iyang kaugalingong balaang merito, apan dili niya dawaton, take note, kadtong nagaangkon nga adunay ipagtuo kaniya apan dili matinumanon sa mga sugo sa iyang amahan. So daghan kitang madungog bahin sa pagtuo apan kinahanglan pagayud nga mas daghan kitang madungog bahin sa mga buhat. Daghan ang naglimbong sa ilang kaugalingong kalag pinaagi sa pagkinabuhi sa usa kasayon ra pakig-angay lang ug walay pagpas-an sa krus nga relihiyon. Daghan kay na karon mga igsoon, no? Kanang kanang bitang relihiyon nga basta musimba ka lang, luwas na ka.
So walay pagbiya sa sala. So basta nabautismuhan na, mauna ka to. Pero giingon dire mga igsoon, kung ang atong pagpaningkamot di ay kung kinasing-kasing ang atong tinguha sa pagtuman sa iyang mga sugo, ang tao na ningkamot sa pagbuhat ni ini. Unsa di ay? Gidawat kini sa Ginoo. Isip nga pinaka-the best nga pagbuhat. Isip nga murag wala ka nakasala. Kaya ang Ginoo mo pasaylo, makalimot na siya sa sala nimo. So pagpadayon, ingon diha sa 2 Corinthians 12:9, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Mga ang Ginoo gyud, ang iyang grasya igo na alang kita maluwas. Kay naghimo gyud siya putli nga adtong nag-angkon nga makasasala siya. Ingon sa selected messages volume 1, ingon diha, abundang nga grasya ang gihatag aron ang kalag nga nagatuo mo pabiling gawas sa sala. Kay ang tibuok langit uban sa walay kinutuban nga mga kapanghaan ini gibutang na aron magamit nato. So kinahanglan kita makuha gikan sa tuburan sa kaluwasan. Si Kristo mao ang katumanan sa balaod alang sa pagkamatarong ngadto sa tanan nga nagatuo. Sa atong kaugalingon kita mga makasasala apan diha kang Kristo kita mga matarong. Kay pagkaisipon mo kita sa Ginoo nga matarong. Kay kana bitang maningkamot ta mga igsoon in our own righteousness dili ba na nakto kaya nga maluwas kita pinakita atong kaugalingon. Pero diha apan kang Kristo or diha kang Kristo kita di ay mahimong matarong. Pagkanindot sa mga igsoon kung ang atong pagkamatarong mahisama ni Kristo dili gyud makawang atong pagsakripisyo, pag-ani diri sa simbahan o pag-alagad sa mga katawhan kay recorded na sa langit. Mga gingon sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ, through Him which strengthened me. Ingon pa diha, He is the source of your life in Christ Jesus, whom God made our wisdom, our righteousness, and sanctification, and redemption. Therefore, as it is written, let him who boast of the Lord. So, sa kita magpanghinambog bitaw ta, ingon diya adtong mga nanghinambog, pahambuga siya para sa Ginoo, sa paghimaya kaniya. In the Lord have I righteousness and strength. Mo gani mga igsoon ang Ginoo ra gyud ang atong pagkamatarong, wa nagilain. Kung mabasa ninyo sa screen, ingon diha sa Step to Christ, ang imong paglaom wala diha sa imong kaugalingon kay anaa kang Kristo. Ang imong kahuyang gihiusa sa iyang kusog. Ang imong kakulang sa kahibalo gihiusa sa iyang kaalam. Usahay kita kulang man tag kahibalo. Pero ang giingon sa Ginoo nga pangayo ug ikaw paghahatagan. Once nga makita sa Ginoo nga gigamit na nimo nga kaalam, kanang gamay nimo kaalam, mudakod na. Ug ang imong kaluya gihiusa sa iyang malungtarong gahom. Busa dili ka angay mo tan-aw sa imong kaugalingon. Ni tugutan ang imong hunahuna nga magpabilin sa imong kaugalingon kun dili tan-aw kang Kristo. So Sister Lourdes, kung nagtanaw dito sa atong mga ministro, sa atong mga elder, sa atong mga kaigsuonan, unya moabot ang panahon na maluya sila ug tungod nila nabungkag ta. Ang mga kaigsuonan magluyag yun. Magluyag yun ang pagtuo. Mao nga doon na yung separation karon sa itong mga iglesia, mga igsoon. Tungod kay kita, di mo yung kalikayan, mamututok ng tao. Gani, ino dire ay tutok sa imong kaugalingon, kay huyang, maluyahon ta. Tutok ni Kristo, kay siyang imong pagkamatarong. Sa messages to young people, page 17, walay bisan kinsa nga makasabot sa imong talagsaon nga kinaiya, sama kaniya. Nakasabot gid ang Ginoo nato, no? Siya nagabantay kanimo ug kun andam ka nga magpatultol kaniya, palibutan kaniya sa mga impluwensya alang sa kaayuhan nga maghatag kanimo og kusog aron mutuman ang tanan.
niyang kabubuton alang kanimo. So naghimo ang Ginoo pamaagi aron makatuman kita sa iyang kabubuton. So usahay kita dili kita makatuman tungod kinagtan-aw ka sa atong kaugalingon. Mga magluyag yun ta, labi makalapas tag gamay din. Magunahon na dahil sa versikulo nga Santiago 2:10 nga makalapas sa tanan o makalapas sa isa, malinapaso na sa tanan. Samot nagkaluya di na musimba. Kay puslad man nga nakalapas na ako sa isa, adit na lang ko. Kay nakalapas naman sa tanan. Mo na mga reason sa mga tao. Ingon sa signs of the times, daghan ang sa ilang mga kasing-kasing nagbagulbol batok sa Dios. Sila nag-ingon na panunod nato ang nahulog na kinaiyan ni Adan ug dili kita responsable sa atong kinaiyan mong mga kakulangon. Usahay mo ni ang reason mga igsoon kay mag-reason ta nga mo namang gyud ta ani, mo namang kita makasala man gyud ta, di man gyud kalikayan. Aron ng tao dili na lang pud magbag-o kay dawat naman niya makasasala ta. One time mga igsoon, katong eskwela pa ko 2023, first year college ko ato. Nakugipangutan nga batanon ba? Sigurado na ba ka Brad nga maluwas ka? Ningon to nga batanon. Depende ra na sa Ginoo. Luwason ko niya o dili. Ano ba? Wala ka siguruhan. No? Kaya saan man makasala man jud ko. Di ba? Sahay kita maingon nga makasasala man jud ko bisag unsaon ako pagkamatarong. Makasala man ko. Pero tutok ni Kristo siya ang atong pagkamatarong ingon diri. Ingon diha his divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness. Alang sa tanang kinaiyanhong mga kahuyang, si Jesus naghimo og igo ug abunda nga tagana aron kini mabuntog pinaagi sa iyang grasya. Kung dili kini mabuntog, timan anato ni take no. Kahuyang ang maong kahuyang mahimong usa ka malupigon ug mananaog batok kanila ug ang langit ng kahayag mahimong matabunan ug sa katapusan mapalong. Mga igsoon makaluluoy ang sana kanabang makasusubo kayo pamalandungan ba nga ang atong pagpaningkamot, mahimong walay kapuslanan, kigatan o sa atong kaluyawon, dili na ta mausab. Mga ingon diha, kung mao ka na ang imong hunahuna nga dili nimo mabuntog ang imong mga kakulangon o ang imong kaluyahon, ang langit ng kahayag, pirming nagpahinumdum nimo, pirming dagiyan nimo sa kamatuoran, mapalong. Kinagtan-aw man kasi kaluyahon mo na. So, ingon diha nga kung maghimo kita og mga pasangil. Nanumangil na ta. Alang sa pinasaruhon sa daotang panghunahuna ug daotang pagsulti, ginatudluan nato ang atong kalag sa kadautan. Ug kung magpadayon kita sa pagbuhat niini, mahimong batasan na ang pagpasakop sa tentasyon. Usahay, kita tao ra man gud ta makasala. Tentasyon, matintal ro gyud ta. Pero mga igsoon dili na ta na umabot sa punto nga dili na ta mga tabang kay mo na magud kay murag naghunong na ta sa punto nga dili na ta mausab. So lifetime ang pagkabalaan. Mao kini ang gibuhat sa daghan kanato kaniadto. Naghunahuna kita nga mahimo natong pasanginlan o pasanginlan ang mga sala nga anaa sa atong kasing-kasing nga sa tinuod mao ang mga depekto sa kinaiya. Wingon, Sister Lourdes, sinana naman jud imong batasan, di na jud na mausab. Pero kay nahibawan man ni Sister Lourdes ang kamatuoran, sa tabang sa Ginoo, iya yung kong usbon kay gusto yung kong mausab kay nasa proseso man ang kausaban. So ipasabot kung ang nasa una-una nga mausbon ka sa Ginoo, biling kang magpausog, usbon ka sa Ginoo, pinagi siyang grasya. Ang Dios dili gayud mohimo bisan og labing gamay nga pagkompromiso sa sala. Usahay mo ingat ta Ginoo, makasasala man jud ko. Mo namang gyud nga akong batasan. Dili lang ta mo ingon nga baguha ko Ginoo. Kay murag sarado na atong nahuna nga dili na ta mabag-o. Ingon diha dili man mo kompromiso ang Ginoo, dili man siya mutugot nga ikaw baguhon niya magpadayon gihapon ka sa pagkasala.
Kung mahimo paunta niya kini, dili na kinahanglan nga si Kristo mo anhi sa atong kalibutan aron mag-antos ug mamatay. Usahay, daghan mo reliyon bitaw nga grasya na lang, walay kasubuan. Pero kung grasya na lang, mahimo man tang luwason sa Ginoo bisag dili ka motuman. Pero dili na mao ang iyang plano. Kay ani si Kristo aron luwason gyud ang mga tawo nga naningkamot, kato lamang naningkamot. Gihigugma ni Kristo ang iyang iglesia. Ihatag niya ang tanang kinahanglan tabang ngadto sa mga mutawag kaniya alang sa kusog aron mapalambo ang usa ka kinaiyang sama kang Kristo. Apan ang iyang gugma dili kahuyang, dili siya muuban sa ilang mga sala o maghatag kanila og kauswagan samtang nagpadayon sila sa sayop nga dalan sa pagkinabuhi. So pinaagi lamang sa matinud-anong paghinulsol mapasaylo ang ilang mga sala kay ang Dios dili gayud mutabon sa dautan pinaagi sa kupok sa iyang pagkamatarong. Sa mga ta, ay nani pa ko sa pagkakaron pero inigbalik ni Kristo mausab ra man ko. Pero ang batasan day nato dili ni mausab maabot ang Ginoo. So gihigugma man sa Ginoo ang kalibutan. Pero dili pasabot nga i-excuse na lang niya ang atong tinuyo nga pagpakasala. Mo gani gusto niya nga mabalaan ta, nga magiyahan ta sa iyang karakter, matuduan ta, muna yung pagkamatarong nga ma-apply nato. Pero kung kita kung di pud ganahan, o di na pud mamugos ang Ginoo, hangtod nga ang kahayag, mapalong na lang. For our conclusion, ingon dire, selected messages, ang halo sa himaya, nagihatag sa Dios kang Adan, sa iyang pagkabalaan nga nagtabot kaniya sama sa usa ka bisti, katong glory sa Ginoo. Himaya niya mipahawa gikan kaniya human sa iyang paglapas. Ang kahayag sa himaya sa Dios dili makatabon sa pagkamasupilon ug sa sala. Mao na nga kung kita naningkamot, padayon na lang sa maningkamot. Kung kita nagmalagad, hala padayon na lang sa pagpangalagad. Dili na lang no turning back. So kinahanglan kung isulti ang kamatuoran ngadto sa tanan. Kadtong midawat sa kahayag gikan sa pulong sa Dios, dili gayud magbili og impresyon sa hunahuna sa mga tawo nga ang Dios muuban o musanon sa ilang mga sala. Usahay mao man gud atong reason nga mopasaylo ra man gud ang Ginoo. Gugma man ang Ginoo. Kung so bisan kung sa ko makasasala, gimahal ko niya. Mga bisan magpadayon ko sa pagpakasala. Luwason raman ko gihapon niya. So ipasabot ang mga igsoon mong daghan kaayo kung siguro kung mao na ang hunahuna bitaw kung tinuod bitaw na nga pangunahuna siguro daghan yung maluwas. Daghan yung maluwas mga igsoon kada bitaw kana magpadayon ka sa imong naandan nga sala dahil luwason ra ka sa Ginoo kay andam siya mobag nimo. Pero kung kita mismo dili ganahan dili ko tapuson sa Ginoo sa pagpangalagad kaniya. Mga igsoon sa atong pagtuon yung matahong kakagabion, hinawat timan nato nga ang pagkamatarong ni Kristo dili magatabon sa tinuyo nga pagpakasala bisan sa pagpamakak nga ginagmay nga ginatawag nila white lies nga kuan man to katong nga pagpamakak makatabang man to nimo aron dili ka mabunalan sa imong mama. Mga mamakak lang gamay anak. Dayon sige lang kay mapasaylo raman ta sa Ginoo basta naaray reason ang pagpakasala. Moras to mga igsoon, mga dili gyud nato na una-una kung nagamay kaayo ang mga pagpakasala. Mga dili na lang ko to bang atong mensahe sa binini mo tawong kagabion o happy Sabbath kanatong tanan.